Mayong adlaw na usab mga kaminahal kong mga kaigsuunan. Dalaygon ang Dios ning takna ning adlawa tungod kay siya naghatag na sab natong panahon ni gayon nga kita magapadayon sa ato nga pagtuon. Atong tun-an karon minahal kong mga igsoon ang mensahe sa tulo ka manulunda wali 26 ni Tigulang Iti Jones. Apan sa dili pa nato ni siya pag-autingkayon o pagatun-an, magampo na ta. Labing gamhanan og mahigugmaon na mo nga amahan nga nasa trono sa langit, anian sab kami ama nagangyo og nagapangalyupo kanimo. Walang iniin taon ang katawhan karon nga nagapaminaw ni ining imong mensahe nga imong gipadala sa matag usa ka namo amahan. Nga usa ka hamili nga mensahe nga maipakaylap sa timbok naong sa yuta. Salamat kay amahan nga kining mensahe miabot kanamo dinhing dapita sa Pilipinas. Amahan, langini ang matag usa karon nga nagapaminaw. Wala mi mahimo kung wala ikaw. Busa. Salamat sa pagtubag sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. Karon mga minahal ko mga kaigsunan, anian na ta sa wali 26 kan Tigulang Iti Jones ang mensahe sa tulo ka manlunda. Kita magasugod sa kasamtangan o presente nga leksyon didto dapit diin kita mitapos niagi nga pagtuon. Sa ikaduhang Korinto kapitulo 3 bersikulo 2 sa pagsugod ako nangandoy sa paghatag og gibug-aton nga pinasahi nga punto nga akong gihimo ngadto sa pamahayag nga sila dili makakita ngadto sa katapusan ni ana nga giguba na ug ang ideya o panghunahuna sa katapusan dili mao ang katapusan ni ini apan tumong ang kalub-uton ni ini. Ang Griego nga pulong telos nagapasabot nga ang katumanan o ang pagkakumpleto sa bisan unsa. Ang hingpit nga katumanan ni ini sang putanan resulta dili ang paghunong ni ini o ang pagpaundang o pagtapos. Ang lig-on nga buot ipasabot sa Griego nga pulong telos dili ingon sa pagtapos ni agi nga kahimtang apan ang pag-abot sa usa ka kumpleto og hingpit nga usa. Busa makita nimo nga ang lalom nga buot ipasabot nga panghunahuna diha sa teksto mao ang tumong niini nga mga simbolo og seremonyas og mga kalagdaan nga gihatag sa Dios natago gikan sa ilang mata mao nga dili sila makakita niini og ang hinungdan nga kini natago mao ang pagkadili matinuon og ang pagkagahi sa ikaugalingon nga mga kasing-kasing. Pinaagi sa pagkadili matinuohon ang tabon o tap-tap ana ilang sa ilang kasing-kasing mao nga si Moises nagbutang og tabon sa iyang naong natago sa himaya sa iyang naong ug busa nagrepresentar sa tabon nga anaa sa ilang makasing-kasing nga mao nakaingon silaw wala nakahimo sa pagtan-aw sa kasulaw o himaya tungod sa kahadlok. Paklia ang ikaduhang Korinto kapitulo 3 bersikulo 3. Ako magabasa diha sa pinulungan nga German o sugod sa ikatulo nga bersikulo. Nga kamo usa ka sulat ni Kristo pinaagi sa among pag-alagad giandam og gisulat dili sa tinta apan sa espiritu sa buhi nga Dios, dili diha sa batuon nga mga papan apan diha sa unodnon nga mga papan sa makasing-kasing apan adunay kami ingon ni ana nga pagsalig pinaagi kang Kristo ngadto sa Dios. Dili nga ang among kahimuan gikan sa among mga kaugalingon nga magahunahuna kami nga gikan kini sa among mga kaugalingon apan ang among kahimuan nagagikan sa Dios. Kang kinsa usab mao nagbuhat og kahimuan dinhi kanamo aron sa pagdala ni ana nga pag-alagad ang bag-ong kasabutan dili ang litra apan ang espiritu kay ang litra nagapatay apan ang espiritu nagahimo og pagkabuhi. Karon ang kapito nga kabersikulo. Apan ingon nga kadto nagpag-alagad nga pinaagi sa litra nagpatay og diha sa bato gikulit ang dagway sa himaya nga gibatunan ni ini kaniadto nga aron nga ang mga anak sa Israel dili makatan-aw sa naong ni Moses tungod sa himaya sa iyang naong nga nihunong rapod didto unsa pa kaha kadako ang himaya ni ana nga pag-alagad sa espiritu. Kon kadtong nihunong adunay himaya, unsa pa kaha kadtong nagapabilin adunay himaya. Kon kana nga adunay himaya nga pinaagi sa litra nagpatay, unsa pa kaha kadako ang himaya ni ana nga pinaagi sa espiritu naghatag og kinabuhi.
Kay ingon nga adunay himaya nga kadto nga pag-alagad nga pinaagi ni adto giwali ang pagkamahinukman. Unsa pa kaha ang pag-alagad nga pinaagi ni ini giwali? Ang pagkamatarong nga nagalabaw sa himaya, kay bisan kadto ni agi nga bahin nga mahimayaon dili pagabana-banaon. Nga mahimayaon kung itandi sa nagalabaw nga himaya. Kay ingon nga kadtong nihunong ra aduna may himaya, unsa pa kaha kana nga kansang himaya nagapabilin. Karon, gusto natong tun-an sa makadiyot kung unsa kana nga pag-alagad nga iya sa kamatayon. Ang Ingles nga hubad nagaingon ang pag-alagad sa kamatayon nga gisulat o gikulit diha sa mga bato mahimayaon. Ang Aleman nga hubad nagaingon ang pag-alagad nga iya sa litra nga mao ang kamatayon mao gayod. O sa literal ang haom sa atong gitun-an ang pag-alagad nga iya sa litra mao ang kamatayon mahimayaon. Karon, kung kita nahibalo kung unsa kana nga pag-alagad nga iya sa kamatayon, gilayon kita makapadayon ngadto sa uban pa nga bahin sa teksto o basahon ang kinatibuk-an nga sugilanon, aron nga mas masabtan nato kung unsa ang pag-alagad nga iya sa kamatayon. Ako magabasa pag-usab og pipila ka mga pamahayag gikan sa basahon sa Testimony of Jesus, ang pagpamatuod ni Hesus. Ang mga pangulong Hudiyo na puno sa espirituhanon nga garbo ang ilang mga handom alang sa paghimaya sa kaugalingon nipakita mismo bisan diha sa mga serbisyo sa sanktuaryo. Karon, sumala niini unsa man ang ilang serbisyo sa sanktuaryo. Unsa man ang matang sa pag-alagad kini mao ang pag-alagad sa kaugalingon, dili ba di ay? Apan unsa man ang kaugalingon kini iya sa pagik-away. Kini mao ang sala. Unsa man ang sangputanan niini? Kamatayon. Karon, unsa man ang pag-alagad nga iya sa kamatayon? Unsa man ang pag-alagad nga sa litra ni anang abutang sa walay pagpakita kung unsa ang buot ipasabot niini ni ana? Kini mao lamang ang kamatayon. Walay kaluwasan diha niini. Ato kana nga makita sa mas matin-aw pa samtang kita magapadayon. Busa diha sa ilang pagkakalibutanon nahamulag gikan sa Dios diha sa espiritu, samtang nagaangkon nga nagaalagad kanya sila nagabuhat sa buhat nga mao gayoy gipangandoy ni Satanas nga ilang pagabuhaton. Diha sa sanktuaryo ug diha sa ilang paghalad sa mga sakripisyo kinsa man ang ilang ginaalagaran, si Satanas. Unsa man kini karon nga pag-alagad, kini walay nailain pa kung dili ang pag-alagad nga iya sa kamatayon. Sila nagabuhat sa buhat nga maoy gayoy gipangandoy ni Satanas nga iyang pagabuhaton, nagasubay sa dalan nga naguba sa kinaiya sa Dios o pag-aghat sa katawan sa pagtan-aw sa Dios ingon nga usa ka diktador. Mga kaigsuonan, atong nakita karon nga ang gipangandoy ni Satanas mao ang buhat pagabuhaton nagasubay sa dalan sa pagguba sa kinaiya sa Dios. Giguba nila ang kinaiya sa Dios. Unya, ila pang giignan ang Dios nga usa ka diktador. Mao kana ang pamaagi ni Satanas nga gisabwag ngadto sa mga tao. Kun kana nga tao nagahimo ni ana, siya nagaalagad sa kamatayon ug siya nagasimba diha kang Satanas. No, giguba niya ang kinaiya sa Dios tungod kay nangandoy sila o nangandoy si Satanas nga mao kana ang angay himuon sa katawan nga pagguba sa kinaiya sa Dios. Sama sa unsa man. Sama nga ang Dios mosilot og mopatay ngadto sa mga makasasala. Mao kana ang pagguba sa kinaiya sa Dios. Og kana mao ang pagsimba ni Satanas kay giguba ang ngalan sa Dios. Diha sa ilang pag-alagad, diha sa ilang paghimo sa mga serbisyo, sila nagasubay sa mao gayod nga dalan og nagahatag ngadto sa katawan sa pangunahuna nga ang Dios usa ka diktador. Ug ang ingon ni ana nga pag-alagad mao lamang ang pag-alagad nga iya sa kamatayon sa pagkahinukman, ang pag-alagad sa pagkahinukman. Ani ang dili makahimuot nga pamahayag. Sa ilang pagpasundayag sa ilang halad sakripisyo diha sa templo, sila ingon sa mga artista o sa kadrama. Kini nga tanan gikan sa espiritu sa tagna.
Unsa man ang pagsimba karon, unsa man kini nga pag-alagad. Ang mga rabay, ang mga pare, ang mga pangulo nihunong na sa pagtan-aw sa luyo ni ana alang sa kamatuoran nga gisimboluhan sa ilang seremonyas. Sila nag-alagad lamang pinaagi sa seremonyas nga makita sa gawas, og sila nagbuhat ni ana ingon nga mga artista diha sa usa ka drama. Sila naghimo ni ana nga paagi nga nakaaghat sa katawan sa pagtan-aw sa Dios ingon nga usa ka diktador. Busa tanan kana mao ang pag-alagad, ang pagkahinukman sa kamatayon. Kung miingon ganitang ang Dios usa ka diktador kay murabag diktahan ta perminti sa Dios, kana mga igsoon usa kana nga pag-alagad diha sa kamatayon. Ang maayong balita ni Kristo mao ang simbolo diha sa mga halad, sakripisyo ug mga libihanon nga mahulagway. Busa kini mahimayaon wala mo nakita diha sa iyang kaugalingon mismo. Kadto nga butang mahimayaon apan ilang gitago gikan sa ilang mga kaugalingon ang himaya. Pinaagi sa kadautan nga anaa sa ilang makasing-kasing. Sila wala makakita niini o magtugot niini nga mopakita. Bisan kadto nga pag-alagad gaiya sa kamatayon mahimayaon tungod kay ni ana nga tanan nga ilang nahimo diha sa gisimboluhan ang himaya sa maayong balita ni Kristo. Kung lamang sila nagtugot nga ang tap-tap makuha gikan sa ilang mga mata, aron nga sila makakita niini og nga makita unta sa pag-alagad sa espiritu og sa makabaton og kinabuhi. Ang pag-alagad nga iya sa kamatayon mahimayaon tungod sa kahalangdon sa mahimayaon nga kamatuoran nga gitago diha niini. Mahimayaon apan dili tungod sa kahalangdon sa ilang pag-alagad sumala sa kalagdaan niini. Sila napakyas ni Kristo nga mao ang gisimbolo diha niini nga tanan. Mao'y nakaingon nga kini nahimong pag-alagad nga iya sa kamatayon ngadto kanila. Apan sa gihapon diha sa iyang kaugalingon kini mahimayaon tungod sa kamatuoran nga gitago diha nga dili nila gusto nga mugawas o mupakita. Ang maayong balita ni Kristo mao ang gisimbolo diha sa mga halad sa sakripisyo og libihanon nga mga hulagway. Ang mga propeta adunay hataas, balaan og halangdon nga nagapasabot niini nga tanan og nagalaom nga sa ilang kaadlawan makita nila diha sa taliwala sa katawan ang pagkaespirituhanon niini nga mga pagtulunan. Apan usa ka siglo ngadto sa lain nga siglo ang nilabay og ang mga propeta nangamatay nga wala makakita sa pagkatuman sa ilang mga gihadahom. Ang mga kamatuoran moral nga gipasundayag niini mga serbisyo og nga mahinungdanon ngadto sa nasod sa Hudiyo sa dako nga sukod nawad-an sa pagkabalaan diha sa ilang pananaw. Sa dihang ang pagkaespirituhanon niini nga pagtulunan nawala na sa ilang pananaw nga mga pagsimba diha sa kaputli, diha sa pagkamaayo, diha sa gugma alang sa Dios o gugma alang sa ilang isikataw. Sila wala nagbantay sa unang upat ka mga katapusan nga unom ka mga sugo, apan sa gihapon sila nagpadaghan sa ilang mga seremonyas. Ang gugma igsuon nawala gid sa mga Hudiyo. Wala sila gugma ngadto sa uban nga mga katawhan, wala sila gugma ngadto sa ilang isikataw. Sila dili makalantaw sa katapusan. Sila dili makakita sa tumong og katuy-an ni ana nga giguba. Sila wala makailan niadtong usa nga diha sa ilang taliwala nga mao ang gisimbolo diha sa serbisyo sa templo. Sila dili makatuod sa dalan sa kamatuoran og kinabuhi. Wala nila matultuli ang dalan sa kinabuhi ug ang kamatuoran tungod kay nganuman ilang gipadaplin si Kristo. Sila ni sangpot ngadto sa pagsimba sa Dios-Dios. Unsay gisamputan nila igsoon? Pagsimba ngadto sa mga Dios-Dios. Og nagasimba sa dagway o porma nga makita lamang sa gawas. Mo ilang gisimba nga makita nila ba ang ilang binuhatan? Ay kini binuhatan niya maayo man kayo. Muna nga mo alagad ta kay maayo sig binuhatan. Mo alagad ta kay maayo. Muna siya ang nagasimba sa Dios-Dios. Nagasimba sila
sa gawas o nagasimba lamang sila sa makita sa gawas sa lawas. Sila padayon nga nagdugang og mga lisod nga mga sistema. Sa mga buhat niini sila nagsalig alang sa kaluwasan. Ang mga Hudiyo mga igsoon nagsalig lamang sa ilang mga binuhatan aron sila maluwas og kana maoy nakapahatag kanila og palayo ngadto kang Ginoong Hesus. Karon, ako nalipay si Igsoon Gilbert makahatag og pakigpulong dinhi karon tungod kay akong makita latas niini nga tanan nga kana mao ang pinakamaayo nga pagpangandam alang sa leksyon karon nga adlaw. Kadtong mga anaa dinhi nakakita gikan sa pila ka mga ilustrasyon o mga pagulagway nga iyang gihatag. Nga hangtod karong mga adlaw adunay nahalalom nga espirituhanon nga kamatuoran ilalom niini nga mga porma seremonyas nga gigamit sa mga Hudiyo niini nga panahon. Ang kamatuoran ug ang pagkamatarong kinabuhi ni Kristo sa gihapon mao ang anaa ilalom ni ana nga mga porma o mga seremonyas. Diha sa kinauyukan o pinakaugat niini apan kini nga tanan sa hingpit nawala na sa pananaw. Og wala nay lain pa nga nakakita apan ang magpasundayag sa mga seremonyas nga og nga niini sila nagasalig alang sa kaluwasan. Nagtuo sila igsoon nga ang pinaagi sa mga seremonyas nga mga balaod maoy makaluwas kanila. Ang pakig-away nga anaa diha sa unodnon o kinaiyanuhon nga kasing-kasing maoy nakaingon nga ang ilang mga unahuna nabutaan nga dili makakita sa katuyuan o tumong ni ana nga giguba o gitapos na o nga kon ang ilang makasing-kasing muliso ngadto sa Ginoo sila sa matin-aw makakita ni ana gitapos na apan kita kansang mga kasing-kasing niliso na ngadto sa Ginoo kinahanglan makakita niini nga mga butanga karon kaysa lain pabakaha nga paagi kon mahulog ngadto sa sama nga sistema sa porma og si mga seremonyas bisan sa pagbantay sa mga butanga si Kristo maoy nagtudlo. Si dihang si Igsoon Gilbert nagsulti niini nga mga butang karon kini alang kanako nga daw kana usa ka hingpit nga pagpangandam alang niini nga pagtuon. Aron nga atong makita ang katinuuran sa kamatuoran dinhi niining ikatulong kapitulo sa ikaduhang Korinto may tungod sa pangunahuna sa pag-alagad nga iya sa kamatayon. Ikaduhang Korinto kapitulo 3 mga igsoon. Kadto nga pag-alagad may mayaon may tungod sa kamatuoran nga anaa sulod niini. Bisan pa man sila gitaguan. Apan kini wala himaya kung itandi sa himaya nga nagaabot pinaagi sa buhi nga pagtuo diha kang Kristo. Nga nagtumpag sa paril, nagpahunong o nagabungkag sa pakig-away o nagahimog gawasnon sa iyang katawan uban ang panagway nga dili tinaptapan aron sa pagtan-aw ingon sa nagapanamin diha sa himaya sa Ginoo. Aron nga mausab ngadto sa susama nga panagway gikan sa himaya ngadto sa himaya bisan pa niagi sa espiritu sa Ginoo. Ang pakig-away sa unodnon nga una-una mao ang patukuranan sa kinatibuk-an nga paril. Ang paril nga nagabulag ang seremonyalismo. Nga gitukod og nga mao gayod ang seremonyal nga balaod maingon kini mao diha sa adlaw nga si Kristo nianhi. Og diha sa pagbungkag sa pakig-away siya nagtumpag, naglaglag og nagapabilin niini sa pagkalaglag. Hangtod sa kahangturan kana nga paril alang sa tanan nga anaa diha kaniya tungod kay diha lamang kaniya nga kini nahimo. Karon, dugang nga mga pulong adunay kanunay matuod nga balaod sa mga seremonyas nga bulag gikan sa balaod sa Dios. Naay seremonyas nga bulag gikan sa balaod sa Dios. Og bulag gikan sa seremonyalismo sa mga buta og kasing-kasing nga katawhan sa Israel. Ang Dios mao'y nagtudlo niini gayod nga serbisyo nga ilang gidaot ngadto sa pagkahimong mga porma sa lawa lamang aron nga ang katawhan pinaagi niini nga mga serbisyo mahimo nga makakita kang Kristo sa dayag pagayod. Aron nga sila makahimo nga makakita sa personal nga presensya sa Dios sa matag adlaw og busa niana sila makadaig
sa may mayaon nga kaluwasan gikan sa sala nga mao ang paglapas sa balaod sa Dios. Apan dili lamang sila nagdaot sa tanan nga mga punto sa mga seremonyas nga gihatag sa Dios alang sa iyang balaan nga katuyoan, apan sila nagdaot sa tibuok balaod sa Dios. Mismo ngadto sa susama nga sistema sa seremonyalismo, mao nga kining tanan nagsugyot sa pagkamatarong o kaluwasan pinaagi sa balaod, pinaagi sa tanan nga pagkabot, pinaagi sa buhat, pinaagi sa mga seremonyas. Sa gihapon ingon nga kining tanan nga mga butang nga ang Dios mao'y nagtudlo. Sa dihang ilang gidaot sila dili na makatagbaw sa kasing-kasing, sila kinahanglan magpatong og dugang pa nga mga butang sila ra ang imbento aron sa pagpuno sa kakulangon kung mahimo pa lang, ug aron sa pagsiguro sa kaluwasan hangtod nga ang mga butang nga ilang gipatong-patong daw ingon na sa og bukid ang gihabugon, apan kini nga tanan kamatayon lamang. Busa diha niini usa ka tinuod nga ang kasuguan nga giordinahan ngadto sa kinabuhi nga nakakaplag ngadto sa kamatayon. No, gipatong-patong ang balaod sa mga Hudiyo mga igsoon, gidugangan pagid, dugang pagid, gidugang pagid, kay nagtuo sila mga kaigsuonan nga ang ilang gihimo nga mga pagpatong sa mga balaod o pagdugang sa mga balaod nga mura daw balaod sa Dios nga sila ra ang naghimo, mao daw ang makaluwas kanila. Mao kana nag-alagad diha sa kamatayon. Mao. Ako magaingon sa tanan nga panahon adunay tinuod nga balaod sa mga seremonyas, og maana unta kanila sa tanan nga panahon ang tinuod nga balaod sa mga seremonyas kung sila nagmatinumanon pa ngadto sa Dios, og kung sila nagmatinumanon pa unta kana nga matuod nga balaod sa seremonyas, mao untay makaingon nga sila makakita kang Kristo nga presente o anaa sa bisan diin, og nga sa hingpit sanga o alayon nila og nagpuyo diha kanila sa dihang siya ni ani ang tibuok nasod sa mga Hudiyo, ni dawat unta kaniya nga malipayon tungod kay iya man unta nga nakita ang kaugalingon nga nagbanda sa nagasidlak diha kanila, ingon sa iyang miyasinati unya sa diha siya muani sa ikaduha. Kung gi tuo pa sila mga kaigsunan ang tinuod nga serbisyo sa kining seremonyas nga balaod, sa pag-anyon ta ni Kristo gidawat unta nila si Kristo sa mga Hudiyo. Pero wala nila dawata tungod kay wa sila kasabot og wa sila nagbuhat sila sa kaugalingon nga pamaagi diha sa seremonyas, og mao na hinungdan nga ilang gisalikway si Kristo og wala nila dawata. Nakadumdum ba ta igsoon nga samtang si Kristo mga kaigsuonan nisulod sa simbahan sa adlaw ipapahulay sa mga Hudiyo, unya sa diha nga wa man gid sila makaangay sa mensahe ni Kristo, gipagawas si Kristo mga igsoon sa simbahan og ilang giplanuhan nga ihagbong na lang sa pangpang. Pero sa gibuhat ni Ginoong Hesus, si Kristo mga igsoon nilakaw sa kilid palayo. Kay nganuman tungod kay ang ilang pagsabot sa mga seremonyalismo mao kadto ang makaluwas kanila. Imbes kato nagatudlo lamang mahitungod ni Ginoong Hesus o mahitungod sa Mesiyas nga muanhi dinhi niini nga kalibutan. Mao nga adunay tinuod nga balaod sa mga seremonyas nga gitudlo sa Dios alang ni ana nga katuyuan aron nga pinaagi niini nga tanan sila mahimong madalas sa pagpakita sa pagka-espirituhanon sa balaod sa Dios nga mao ang kinaiya ni Kristo. Maunta to ang kinaiya ni Kristo ang ilang masabtan, og ang iyang pagkamatarong nga igo lang nagabanda og sidlak, og ang tinubdan niini makaplagan lamang diha kaniya. Diha unta to makaplagan diha kang Kristo. Pero kay wa man sila pagtuo. Nagbuhat silang kaugalingon mga igsuon. Kung aduna gani mga tao karon mga kaigsuonan nga adunay mga tao nga muanna sa simbahan mo bisita, nya maurag dili nila maog kolor, ilang ipagawas gayon sa simbahan mga igsuon, delikado kaayo. Kay kana nga pagtulun-an mga igsuon, pagtulun-an kana nga iya sa mga Hudiyo, og pagtulun-an kana og kana nagpag-alagad sa kamatayon. Bantayan ginato na minahal ko mga igsuon. Kini nga butang magatabang kanila sa pagpakasabot kang Kristo, aron nga sila mahimo nga makakita kaniya ingon nga ang katumanan ug ang himaya
ug ang matuod gayod o aktual nga ginapadayag o ekspresyon sa napulo ka mga sugo mismo, ug nga mahimong makaplag kaniya nga mao gayod ang pagkakumpleto o katumanan ang ginapunting ug ang tumong sa kinatibuk-an ni ana sa napulo ka sugo uban ang balaod sa seremonyas, apan sa dihang ang ilang mga kasing-kasing mitalikod ug ang ilang mga nahuna na butaan sa buot ipasabot niini. Ang nga butanga mao nga nakaingon nga gihimo nila kining tanan o porma o dagway sa pagsimba ingon sa kanunay nga mahimo diin anaa ang pakig-away. Kaya naguna-una sila silang kauglingon mga igsuon kana mao ang pakig-away. Ang susama nga butang ang nagadagan latas diini nga tanan, apan salamat sa Ginoo diha nagabarog ang bulahan nga pulong nga sa dihang ang kasing-kasing muliso ngadto sa Ginoo ang tap-tap makuha. Kung muliso ta igsoon ang atong kasing-kasing ngadto sa Ginoo, mawala nato ang tap-tap mga igsoon. O gilayon uban ang dagway nga dili tinaptapan makakita sa himaya sa Ginoo. Dili ba kana karon ang direkta nga kamanduan gikan sa Dios nganhi kanato sa pag-adto sa mga katawan sa Hudiyo uban ang bulahan nga kamatuoran ug nga gahom ni Kristo? Sa pagkakita kanila ang kaluwasan diha kang Kristo mao ang pagkakumpleto, katumanan ang ginapunting ug ang tumong niining tanan nga mga butang. Ang kaluwasan igsuon mahimo lang kumpleto diha ra gyud kang Kristo. Wa nagilain minahal kong mga kaigsuonan. O tugote nga kini giwali ngadto sa tanan nga katawhan nga kon pinaagi sa bisan unsa nga mahimo nga pamaagi sa kasing-kasing magaliso ngadto sa Ginoo ang tap-tap mahimo nga makuha. Aron nga ang tanan uban ang dili tinaptapan nga panagway mahimong makakita sa himaya sa Ginoo. Apan kita dili magalakaw uban ni ana ang kamanduan hangtod nga kana nga tap-tap makuha gikan sa atong kaugalingon nga makasing-kasing. Hangtod kana nga seremonyalismo makuha gikan sa atong makinabuhi unsa man ang kapuslanan sa usa kana nga nahumol diha sa seremonyalismo, naumol sa seremonyalismo. Nga mga adto sa mga katawhan nga naumol usab diha ni anak niini. Aron luwason sila gikan niini. Busa ang Dios nagdala niini nga pulong nganhi kanato niini nga panahon. Siya nagguba diha sa yang unod sa pakig-away bisan sa balaod sa mga kasuguan nga mao ang anaa sulod sa mga kalagdaan. Nga mao ang anaa sulod sa mga seremonyas. Aron nga sa diha nga iyang kaugalingon iyang mahiusa ang duha aron mahimong usa ka bag-o nga tawo. Hinumduman ta ginaigsoon nga gilaglag ni Kristo ang iyang kaugalingon aron maguba ang prinsipyo sa mga Hudiyo nga tinutumo na lang sa ila na lang kaugalingon mga kaigsuonan kasi Kristo usa man ka Hudiyo. Hinumduman ta na usa ka Diyo gilaglag niya iyang kaugalingon aron sa pagbungkag sa paril nga nagaulang tali sa Hudiyo ug sa Hentil. Muna siya igsoon ang kanang duha mahimo nga usa. Kay kung dili igsoon nagpabilin gyapon ta sa seremonyalismo nga pag-alagad kana nag-alagad diha sa kamatayon. Niini nga naghimo sa pagigdait gilayon mga Hudiyo ug ang atong kaugalingon adunay agianan pinaagi sa usa ka espiritu ngadto sa amahan. Mao na sa igsoon. Aron kita ni agianan paingon ngadto sa espiritu sa amahan. Ako wala mahibalo nga kinahanglan pa nato ang bisan unsa nga pagtutok og dugang ni ana nga bahin sa pangutana. Tungod kay makahimo kita sa paghulagway o pag-ilustrar sa hilisgutana ni ini nga bahin sa krus. Gani halos hingpit na ang panahon alang sa misteryo sa pagkadaotan karon nga batok niini atong buhat gikan karon panahon na hangtod na sa unahan angay nga bagakaluy-an ingon sa pagkaluoy nga wala pa gikaluy-an kaniadto karon bantay sa dihang si Kristo nagkuha na sa tanan ni adto nga mga porma og mga seremonyas bisa ni adtong mga siya mismo ang nagatudlo. Sa dihang siya nagtagbo kanila diha sa iyang kaugalingon siya mao ang pagkakumpleto ang ginapunting ang tumong nila
Siya nagpabilin og uban pa niini nga bahin sa krus. Siya nagatudlo sa panihapon sa Ginoo. Siya nagatudlo sa bautismo. Og ang tibuok nga balaod sa Dios sa gihapon nagapabilin ingon nga kini mao diha sa iyang kaugalingon. Dili ingon nga kini diha sa litra. Tungod kay ang pakig-away anaa sa kasing-kasing sa tao maghimo niya na ngadto sa pag-alagad nga iya sa kamatayon. Karon, ingon sa kanunay ginabuhat niini og ang tao nga nagapaningkamot sa pagpangita og kinabuhi diha sa pagbantay sa napulo ka mga sugo og nagatudlo sa uban sa pagdahom og kinabuhi pinaagi sa pagbantay sa napulo ka mga sugo. Kana sa gihapon mao ang pag-alagad nga iya sa kamatayon. Kini usa ka malukupon nga kamatuoran nga gipadayag di Pablo dihang siya usa ka parisyo, usa ka seremonyalista, ang kasuguan nga giordinahan ngadto sa kinabuhi akong nakaplagan nga ngadto sa kamatayon. Roma City bersikulo 10. Klaro igsoon. Kung ang atong pagpamahayag mga kaigsuunan ngadto sa katawan akong balikon sa pagbasa aron masabtan pag-ayo kini. No? Ato makita. Og ang tao nga nagapaningkamot, kung ang tao nga nagapaningkamot sa pagpangita og kinabuhi diha sa pagbantay sa napulo ka mga sugo og nagatudlo sa uban sa pagdahom og kinabuhi pinaagi sa pagbantay sa napulo ka mga sugo, kana sa gihapon mao ang pag-alagad nga iya sa kamatayon. Bantayan ginato igsoon. Kung nagtudlo ganita sa mga tao mga kaigsuunan nga kinahanglan ta mo bantay sa napulo ka sugo kay pinaagi sa atong pagbantay sa napulo ka sugo, maluwas gani igsoon kana nga pag-alagad kana nga iya sa kamatayon. Kay usahay miingon ta sa mga tao nga tumana gining sugo brad, kay kun imo ning tumanon brad maluwas ka. Igsoon gipulihan na nimo si Kristo sa napulo ka sugo. Muna siya nga hinumduman nato kana nga pag-alagad kana nga iya sa kamatayon sumala sa Roma kapitulo 7 bersikulo 10. Mabasa na igsoon sa Roma 7:10. Niini nga bahin sa krus si Jesus nagtudlo sa panihapon sa Ginoo. Bautismo ug uban pa nga mga butang ang igpapahulay kauban sa uban pa. Og diha kaniya sila tanan adunay lalom nga Diosnon nga kahulugan. Apan unsa man kini nga maoy nakaingon sa katawan sa niagi nga mga panahon sa wala nila pagpakita kang Kristo diha niadto nga mga butang ug mao nga sa paggamit kanila alang sa makatuyuan sa pagtuboy sa kaugalingon o paghimaya sa kaugalingon kana nga pakig-away nga wala mailalom sa balaod sa Dios ug dili gayud magpailalom niini kana nga pangandoy sa kaugalingon nga panghimayaon og pagkapadakoon aduna bay gitagna nga pagtuboy sa o pagpataas sa kaugalingon. Usa ka pagpadako, usa ka paghimaya sa kaugalingon niini nga bahin sa krus. Sigurado gayud nga adunay moabot nga tao sa sala ang anak sa kalaglagan nga nagababag og nagatuboy sa iyang kaugalingon. Ikaduhang Tesalonika 2 kapitulo 2 bersikulo 3 ngadto 4. Kita nahibalo nga ang kaugalingon ang pakig-away sa lain nga bahin sa krus nagdaot sa makalagdaan sa Dios ngadto sa paghimo niini nga seremonyalismo. Unsa man ang paghimuon sa kaugalingon sa pakig-away niini nga bahin sa krus kini magahimo sa susama nga butang, kini sa kanunay og sa bisan diin magahimo nga susama nga butang. Kana nga pakig-away niini nga bahin sa krus nagpakita sa iyang kaugalingon sa ingon niini nga paagi diha niadtong mga tawo kansang makasing-kasing wala muliso ngadto sa Ginoo, diha niadtong mga tawo nga wala nakabig og ang pangunahuna nga buot ipasabot niini nga pulong sa dihang kini muliso ngadto sa Ginoo mao ang pagkausab. No, mabasa nato na sa ikaduhang Korinto kapitulo 3 bersikulo 16. Kini dili lamang iyano nga pagliso apan pangunahuna sa ideya buot ipasabot ang German nga hubad nga diha sa Grigo nga hubad mao ang pagliso ngadto sa Dios diha sa pagkausab.
Kadtong mga tao kansang makasing-kasing wala nga usab og sa gihapon nagaangkon nga mga Kristohanon adunay dagway sa pagkadiyosnon nga walay gahom. Sila adunay pag-angkon nga wala ang butang nga ilang ginaangkon. Niini nga bahin sa cross dinhi ni sulod ang katawan nga adunay dagway sa pagkakristohanon nga wala ang gahom. Usa ka pag-angkon, usa ka ngalan nga wala nagabaton sa butang nga ilang ginaangkon og dinhi aniya ang makalagdaan nga gitudlo sa Ginoo nga pagagamiton unta aron sa pagpunting sa mga unahuna sa katawan ngadto kaniya. Apan kini nga mga formalista nga mga tao nga nagsalig sa porma sa pagsimba og mga seremonyas aron maluwas tungod kay wala nagbaton sa kaluwasan ni Hesukristo diha sa ilang kaugalingon pinaagi sa buhi nga pagtuo, sila ingon nga wala diha kaniya. Nagdahom og kaluwasan diha sa mga porma nga ilang gibantayan busa uban sa sistema sa papado. Sila nagatuo ang pagkabag-o mahimo pinaagi sa bautismo. Ug ang pagbabag ingon nga pinaagi sa bautismo imbes nga pinaagi kang Kristo. Ang bautismo mahimo na nga kinahanglan sa kaluwasan. Muni pamaagi sa papado mga igsoon nga ang bautismo maoy makaluwas sa tao. Mauna ang pamaagi sa papado. Matod pa diri kung basahon pa kusab. Matod pa diri og ang pagkabag-o ingon nga pinaagi sa bautismo imbes nga pinaagi kang Kristo, ang bautismo nahimo nga kinahanglanon sa kaluwasan. Imbes ang makaluwas igsoon, mao lamang si Ginoong Hesus ang makaluwas sa tao. Gihimo na nila nga ang bautismo maunay makaluwas og tao. Munay pamaagi sa papado. Mga kaigsuonan, kung ato pud nang pagasundon, pareha sarta og doktrina ni ana nga klase nga matang. Klaro kayo. Atong klarohon. Ingon nga pinaagi sa bautismo imbes nga pinaagi kang Kristo, ang bautismo nahimo nga kinahanglanon sa kaluwasan. Kini gibutang ingon nga ilis sa dapit ni Kristo sa sistema sa papado. Klaro kayo ha? Giilisan si Kristo sa bautismo. Kay ang bautismo daw maoy makaluwas og tao. Dili igsoon, ang makaluwas lamang sa tao mao lamang si Ginoong Hesus nga nagpalansang didto sa krus. Muna ayaw ilisi igsoon. Kay once nga naa gani iilis nato mga kaigsuonan sa kaluwasan, nan kana mao ang seremonyalismo o kana mao ang pakig-away sa Dios. Kini gibutang nga ilis sa dapit nga Kristo sistema papado. Ingon gayod sa gibuhat sa mga Hudiyo sa pagtuli, parehas ra ni sa gibuhat sa mga Hudiyo sa pagtuli igsoon nga kinahanglan ka magpatuli kay kung di ka magpatuli dili ka maluwas. Mao ra kana mga kaigsuonan. Mao kini ang hinungdan. Ngano ang mga pare kinahanglan nga magpadali sa pag-abot sa kaliran kay daanan bisan pa sa daanan sa himalatyon nga batang masuso. Aron siya mapangurusan og masawilikan sa tuog tubig aron mahimo nga mabag-o ang bata og maluwas. Grabe ba? Nga atuon dayon ang tawo nga himalatyon, aki ito ni bautismuhan kay mintras nga buhi pa. Kay ang bautismo may makaluwas. Pulihan na ni mo to si Kristo igsoon. Og kana dili mao kana nga mga pamaagi. Sa paghimo nga kaluwasan ang kabag-uhan pinaagi sa bautismo, kini ba kaha sa pagsawilik o sa pagtuslob? Kini ba kaha ang kabag-uhan ba igsoon mao ba ang pagbautismo o ituslob? O ang pagbunyag na balang kaha nga sawilik mao ba na ang makabag-o sa tao? Mao ba kana igsoon? Muning pangutana. Kana mao ang pakig-away. Hinumduman na to igsoon kung nagunahuna ta nga ang bautismo sa pagtuslob o immersyon nga bautismo mauna gani ang makapabag-o sa tao og ang bunyag nga pagsawilik mauna ang makapabag-o sa tao, kana igsoon mao kana ang pakig-away sa Dios. Klaro kayo? Mao kana ang pakig-away sa Dios kung kana nga prinsipyo atong dawaton. Kung kana nga prinsipyo atong sundon, kana ang pakig-away sa Dios. Kini mao ang seremonyalismo og kana igsoon gitawag nag seremonyalismo. Akong balikon, akong basahon pag-usab. Ang paghimo sa kaluwasan ang kabag-uhan pinaagi sa bautismo, kini ba kaha sa pagsawilik o sa pagtuslob? Kana mao ba ang pakig-away? Kini mao ang seremonyalismo.
Igsuon hinumduman nato. Kung kana gani nga pamaagi nga pinaagi sa pagbautismo, mabag-o ang tao, kinabag-o pagawas ko bag-o ka ng tao, og ang pagsawilik baka og ang pagbunyag inana nga pamaagi og ituslob ang tao diha sa tubig nya paggawas niya bag-o na siyang tao kana makapabag-o. Seremonyalismo kana igsuon o kana mao ang pakig-away sa Dios. Mao gayod niini nga bahin sa cross, kini mao ang misteryo sa pagkadaotan. Unsa daw na? Misteryo kana sa pagkadaotan. Sa panihapon sa Ginoo si Jesus niingon, inyong gisangyaw ang kamatayon sa Ginoo. Mo na gisulti sa Dios. Mo na gisulti ni Ginoong Hesus. Inyong sa panihapon sa Ginoo o Santa Sina, inyong gisangyaw ang kamatayon sa Ginoo. Una, hangtod sa iyang pag-ani. Mo na gisulti ni Kristo apan unsang gibuhat sa mga Hudiyo. Buhatan ninyo kini sa paghinumdom kanako. Inyo kining buhaton aron sa paghinumdom kanako. Paghinumdom diha sa kamatayon ni Kristo. Nga inyong isangyaw ang kamatayon ni Kristo. Inyong hinumduman. Maunay gisulti ni Ginoong Hesus sa balaang panihapon o Santa Sina. Apan ang sistema papado naghimo sa panihapon sa Ginoo. Sistema sa papado naghimo sa panihapon sa Ginoo nga si Kristo mismo og nga sa pagdawat niini nagadahom sa pagdawat kaniya, dili sa pagdawat niini sa paghinumdom kaniya, busa sa pagdawat niini sila nagadahom nga maluwas. Ang pamaagi sa papado, imbes nga hinumduman si Kristo og isangyaw iyang kamatayon, ilang gihimo ang mao nga balaang panihapon aron daw sila maluwas, aron daw sila mapasaylo ang ilang sala o mahinluan ang ilang sala. Pinaagi niya, dili na mao nga gitudlo ni Kristo. Ang gitudlo lamang ni Kristo, hinumduman ninyo ako og iwalin ninyo ang akong kamatayon. Inyong isangyaw ang kamatayon sa Ginoo hangtod sa iyang pag-ani. Mauna unta ang gitudlo ni Kristo. Pero ang sa gitudlo, mahinluan sila sa ilang sala, ilang buhaton ang Santa Sina, buhaton nila ang balaang panihapon, aron daw mahinluan sila sa ilang sala, ug aron daw sila maluwas sa ilang gihimo. Tiamo ka na ang pamagis papado mga igsoon. Nanawar gud ang gibuhat sa papado. Sukwahi sa gisulti ni Ginoong Hesus. Si Kristo nagtudlo nga ang iyang presensya magalakaw uban sa iyang katawhan. Sa gihapon ako uban kaninyo sa kanunay bisan hangtod sa katapusan sa kalibutan. Kini pinaagi sa balaan nga espiritu o pinaagi sa pagtuo ang balaang espiritu madawat apan ang sistema sa papado wala nagbaton og pagtuo og mao nga wala nagbaton sa balaan nga espiritu og tungod niini wala nagbaton sa presensya ni Kristo sa paglakaw uban kanila. Naghimo sa panihapon sa Ginoo gikan sa pagkahandumanan niya ngadto sa pagkahimo niini nga ang Ginoo mismo. Og sa dihang ang tubig na inom og natulo na gilayon ang Ginoo anaa na kanila. Kana mao ang sistema papado. Mahitungod niini nga mga kalagdaan og mahitungod sa mga kasuguan dili na angay ikatingala pa tungod kay sila nagbaton sa kinabuhi ni Ginoong Hesus nga mao ang sa iyang kaugalingon mismo. Ang pagpadayag sa tanan nga kasuguan sila kinahanglan nga magtapok diha sa ilang mga kaugalingon sa daghan nga mga pamalaod og sa mga paglain-lain sa mahimo og dili mahimo nga ang gidaghanon niini labaw pa sa gidaghanon sa mga buhok nga silara ang naghimo sa matag sukod og matag-matang. Susama gayod sa parasismo o pagkaparisyo. Sa wala pa si Kristo mao gayod. Ania ang pagpadayag nga gisulat ni Parar sa basahon nga iyang gisulat nga gitguluhan og ang kinabuhi ni Pablo, The Life of Paul. Makita na sa pahina 26. Mahitungod sa sistema sa parasismo. Sa dihang si Pablo atua didto og sa dihang si Kristo niini nga kalibutan, kini usa ka pulong sa pulong nga paghulagway sa sistema papado diha sa matag grupo sa mga pulong niini ingon nga kini mao. Sa dihang kita magahisgot mahitungod sa parismo o pagkaparisyo, ang bot ipasabot sa atong gihisgutan mao ang pagtuman nga nahimo na nga formalismo o dili na
mairog pa gikan niini ang relihiyon nga nahimo na lang nga ritual nga mga maayong pamatasan nga nagadaot na tungod sa pagsunod sa mga tradisyon nga wala sa lugar o pamalaod nga dili na makiangayon. Ang atong buot ipasabot mao ang pagkamadaugon o ang pagkamakanunayon sa tanan nga pinakadaot o pinakahuyang nga mga elemento diha sa espiritu sa relihiyon. Diha sa sistema sa moral, sistema sa mga maayong pamatasan o maayong ginawi. Mao ang pinakakuta o pinakakampo sa pinulosopo nga pagtuman sa balaod. Dini usab ang matuod nga mga maayong pamatasan na dugta ngadto sa pagkamahimong mga elemento sa kamatayon tungod sa pinulosopo nga pagtuman sa balaod. Nahimo na lang pilosopo ang pagtuman hinuon sa balaod. Kana nagasulti sa sugilanon sa pagtrabaho, sa paglihok, sa pagig-away. Ang sugilanon sa moralismo o seremonyalismo sa duha ka bahin sa krus ni Kristo nganuman karon nga ingon ni ana sa lain nga bahin sa krus sa sistema papado, ingon kana dili man ingon ni ana ni ini nga bahin kini tungod kay sa lain nga bahin sa krus si Kristo wala nakita diha sa iyang pagkapuno. Ingon nga siya mao og ingon nga iyang nagpagpakita dinhi sa kalibutan diha anaa ang mga seremonyas, mga porma o mga pamaagi sa pagsimba nga gihatag nga gituyo aron sa pagtudlo sa katawhan mahitungod kaniya og ilang gidaot kini nga mga porma. Gilayon sa pag-abot na sa tukma nga panahon si Kristo ni ani og ang sistema papado nagdaot kang Kristo mismo pinaagi sa paghimo kaniya nga formalismo. Sublion ko kini. Sa wala pa ni ani si Kristo ang parasismo ang pagkaparisyo kini nga pagtuboy sa kauglingon nagadaot sa mga porma nga pinaagi ni ini nga butanga. Ang Ginoo magatudlo kanila mahitungod kang Kristo hangtod nga siya moani diha sa iyang pagkamao gayod, sa iyang pagkapuno. Apan ang sistema papado nagakuha kang Kristo human sa iyang pag-ani diha sa iyang pagkamao gayod og nagadaot kaniya. Mao man usab sa tanan nga mga porma nga siya mao ang nagatudlo nagadaot sa kamatuoran nga gipadayag diha kaniya diha sa iyang pagkamao gayod og naghimo sa kinatibuk-an niini ngadto sa pagkaseremonyalismo og formalismo sa gihapon. Apan si Kristo ingon nga siya gipadayag og gipakita dinhi sa kalibutan mao ang misteryo sa Dios. Ang Dios nakita diha sa unod og si Kristo mao ang pag-alagad sa misteryo sa Dios diha sa pagkapuno sa pagkamao niini. Siya mao ang pag-alagad sa pagkamatarong nga nagalabaw sa pagkamahimayaon. Karon, sa dihang sa tanan kini sa kinatibuk-an na daot, pinaagi niini pakig-away nga nagagikan kang Satanas, o nga sa iyang kaugalingon mao ang pakig-away batok sa Dios o nga wala na ilalom sa balaod sa Dios o dili gayod magpailalom niini. Sa dihang kana nga misteryo sa Dios madaot tungod niini kana usab usa ka misteryo. Apan unsa lamang kana nga misteryo? Kana mao lamang ang misteryo sa pagkadaotan. Mao man gani nga niini nga bahin sa krus kita gitawag ang misteryo pagkadaotan. O nga dili dako kaayo kung gitandi sa pikas nga bahin. Kini mao ang susama nga espiritu nagatrabaho o nagabuhat sa tanan panahon apan dili mulambo susama nga sukod. Kini nga bisan asa o kanunay mao ang pag-alagad nga iya sa kamatayon. Karon atong gastuhon ang pipila ka mga minuto nga nabilin kanato nining atong panagisgot mahitungod sa pagkakristohanon. Matuod nga pagkakristohanon Galacia 5:6. Ako magabasa. Sugod sa unang bersikulo ug moabot ngadto sa ika-6, busa barog nga malig-on diha sa kagawasen dain kita gihimong gawasno ni Kristo. Og dili
pagapos pag-usab sa yugo sa pagkaulipon. Atong nabasa unsa kana nga yugo sa pagkaulipon, tanan kini nga mga pagpangulipon diin ilang gipugos ang ilang kaugalingon. Kini nga mga porma ug mga seremonyas mao ang yugo sa pagkaulipon. Yugo sa pagkaulipon. Basaha o makita sa bulletin page 470 ngadto sa 472. Si Kristo naghimo kanato nga gawasnon gikan ni anang tanan diha sa ikaduha nga kapitulo sa Kolosas, sa ikaduha nga kapitulo sa Episo, og diha sa ikatulo nga kapitulo sa ikaduhang Korinto. Si Kristo naghimo kanato nga gawasnon gikan sa formalismo og seremonyalismo, gikan sa pagsunod sa mga pamalaod og mga kalagdaan og sa tanan niini nga butang apan pagagiyahan, pag-aghaton og pagadasigon pinaagi sa buhi nga prinsipyo o baruganan sa kinabuhi ni Hesukristo mismo. Ang kalainan tali sa prinsipyo og sa pamalaod mao nga ang prinsipyo o baruganan nagabaton diha sa kaugalingon niini sa kinabuhi gayod ni Kristo mismo, samtang ang pamalaod may usa ka porma o inumol nga lagda nga ginahimo sa tao nga diha niini iyang ipagawas. Ang iyang unahuna may tungod sa prinsipyo og nga iyang gihigot kini dili lamang diha sa iyang kaugalingon apan diha sa matag usa og aghaton sila sa pagsunod og kaniya mismo. Ato pa aghaton gid ang tao nga sundon gid unsa iyang binuhat, iyang gibuhat. Kana mao ang kalainan tali sa Kristyanismo og seremonyalismo. Kana mao ang kalainan tali sa prinsipyo og pamalaod. Ang usa ka kinabuhi og kagawasan, ang lain mao ang pagkaulipon og ang kamatayon. Aniya ang usa ka pamahayag diha sa Gospel Workers magbubuhat sa maayong balita pahina 319. Nga akong pagabasahon, kini mahitungod kang Kristo, walay munistikal nga pamalaod dinhi sa kalibutan nga magababag tungod sa paglapas sa lagda nga pamamalaod. Mao gayod, dili nimo magapos ang kinabuhi sa Dios pinaagi sa mga pamalaod. Sa tanan nga mga butang, dili nimo kini magapos pinaagi sa pamalaod nga nihimo og tao. Tungod niini, mao iyang gusto nga kita mapuno pag-ayo sa kinabuhi ni Hesukristo mismo. Og ang kinabuhi ni Kristo sa iyang kaugalingon nga ang buhi nga kinabuhi ni Hesukristo ug ang prinsipyo o kawaruganan sa kamatuoran sa Dios magasidlak ug magatrabaho o magabuhat diha sa kinabuhi. Aron nga ang kinabuhi ni Kristo sa gihapon makita diha sa tawhanon nga unod. Ana diha kita gidala sa Dios diha kaniya o kita gidala nga niini nga dapit diha kaniya. Sa atong pagkakita pinaagi sa pagtuo nga ang atong mga kaugalingon gilansang uban kaniya og patay uban kaniya og gihimo nga buhi uban kaniya og namata uban kaniya og nibangon uban kaniya og nilingkod uban kaniya diha sa langitnon nga pagkabuhi diin siya nagalingkod diha sa tuo nga kamot sa Dios diha sa himaya. Ang Biblia dili usa ka balasahon sa mga pamalaod. Ang Biblia dili usa ka balasahon sa mga pamalaod. Kini usa ka basahon sa mga prinsipyo. Basahon sa mga prinsipyo. Ang Biblia igsoon dili na balasahon sa mga pamalaod, pero balasahon kana siya sa mga prinsipyo. Ang pamahayag diha sa balaang kasulatan o Biblia dili mga pamalaod, sila mao ang mga prinsipyo sa kinabuhi ni Kristo. Prinsipyo na sa kinabuhi ni Kristo Hesus. Ang mga prinsipyo sa kinabuhi sa Dios sila mao si Hesus Kristo diha ni ana nga itsura. Ang trabaho o buhat sa Kristyanismo mao ang pagkuha kang Kristo gikan ni ana nga itsura og pinaagi sa paglandong sa Espiritu sa Dios magausab kang Hesukristo gikan ni ana nga itsura sa makausapa. Ngadto niini nga tawhanon ang hitsura sa diyang si Kristo aniya dinhi sa kalibutan, siya mao ang Biblia, ang pulong sa Dios. Sa ato pa igsoon, si Kristo ang Biblia kay si Kristo man ang pulong sa Dios. Si Kristo mao ang pulong sa Dios. Klaro ka igsoon. Diha sa tawhanon nga hitsura,
ang pulong sa Dios sa wala siya ni ani ni ini nga kalibutan, anaa diha ni anang biblikanhon nga hitsura karon siya ni balik na ngadto sa Dios didto sa langit, ug siya nagaingon, si Kristo diha kaninyo ang paglaom sa himaya. Kolosas 1:27. Si Kristo nga sa hingpit nahulma diha kaninyo. Galacia 4:19. Si Kristo nga tanan diha sa tanan kaninyo, ang tanan nga ana diha kaninyo mao lamang si Kristo diha sa sulod. Kolosas 3:11. Karon gilayon sa dihang si Kristo sa hingpit nahulmanak diha kanimo o kanako ang pulong sa Dios. Si Kristo Hesus sa makausapa mausab gikan ni anang biblikanhon nga hitsura ngadto sa tawhanon nga hitsura. Gilayon ang Dios makabutang sa iyang silyo diha niini, og magahimaya niini ingon nga siya nagahimaya na nga daan ni anang tawhanon nga hitsura nga mao ang pagkausab o ang transfigurasyon o ang pagkausab o sa panagway sa pulong sa Dios. Kana mao ang punto nga ngadto niini si Kristo nagabarog kanato niini mga hanay sa mga pagtuon. O mulingkod ba kita tanan uban kaniya diha sa langit nun nga pagkabuhi, ngadto niini siya nagabarog kanato. Muuban ba ta paglingkod ni Kristo di sarianong lingkuranan dito sa langit ng pulianan? Busa barog kamo nga malig-on diha sa kagawasan diin si Kristo naghimo kanato nga gawas nun, og dili magpaggapos pag-usab sa yugo sa pagkaulipon. Ayaw na mo pagpagapos sa yugo sa pagkaulipon. Tanawa, ako si Pablo magaingon kaninyo nga kon kamo magpatuli si Kristo dili magpulos alang kaninyo. Kay ako magpamatuod pag-usab ngadto sa matag tao nga tinuli nga siya usa ka utangan sa pagbuhat sa tibuok balaod. Galacia kapitulo 5 bersikulo 1 ngadto sa 2. Ug alang sa unsa pa ang ilang pagwali mahitungod sa pagpatuli alang sa kaluwasan, gilayon siya usa ka utangan o pagbuhat sa matag butang gisulti sa Dios alang sa kaluwasan. Kay ang mga Hudiyo igsoon nga pinaagi sa pagpatuli maluwas sila. Mao na ang ilang nasabtan. Apan utangan sila sa balaod niana. Si Kristo nahimo nga walay epekto nga na kaninyo, si bisan kinsa kaninyo nga namatarong pinaagi sa balaod kamo nangahulog gikan sa grasya. Galacia kapitulo 5 bersikulo 4. Kung namatarong man ta igsoon pinaagi sa pagtuman sa balaod o bisan pa ang napulo ka mga sugo, dili og kitang tanan nahulog diha sa grasya ni Kristo. Sa uban nga bersyon nagaingon nangaputol kamo diha kang Kristo. Muna klaro igsoon. Bisan pag-unsa pa nga matang nga balaod o abot pa na sa napulo ka mga sugo. Kung kita na matarong man pinaagi sa pagtuman sa napulo ka sugo, naputol ta diha kang Kristo o nahagbong ta diha sa grasya o kita nahulog diha sa grasya. Igsoon dili kana mao ang ato nga gihandom. Kana tinuod karon dili ba? Wala ba ninyo nakita nga kini nga makasulatan gipunting diha sa seremonyalismo? Diha ni adtong adlaw mao ang buhing gahom sa Dios batok sa seremonyalismo og ang sistema papado og dagway sa pagkadiosnon nga walay gahom. Mao ba ang mga magatunglo sa kalibutan sa katapusan nga mga adlaw bisan pa ngadto sa adlaw sa pag-ani ni Hesukristo? Kanang tanan igsoon seremonyalismo kana nga pamaagi. Kung magtuman ganita og balaod bisan pa sa mga health reform mga igsoon nga nagatuo ta nga ang pagreporma sa atong kauglingon pinaagi sa paghatag og health reform. Unya kanang health reform igsoon sa pagkaon sa dili unod, di ta makaon og mga unod igsoon, unya mo'y makaluwas kanato, usa gyapon na siya ka seremonyalismo. Kun makaluwas kana kanato igsoon, gipulihan nato si Kristo sa pagkaon, gipulihan nato si Kristo sa pulo kasugo, uban pa nga mga balaod nga gihimo nato nga kana mo'y makaluwas kanato, usa kana ka seremonyalismo. Si Kristo nahimo nga walay epekto nga na kaninyo, si bisan kinsa kaninyo nga namatarong pinaagi sa balaod. Besan unsa nga balaod, balaod ba sa maayong panglawas, balaod ba sa napulo kasugo, ug unsa pa nga matang nga klase sa balaod,
walay epekto si Kristo dinhi kanato tungod kay kana man nga pamaagi mo'y makaluwas og magapamatarong kanato. Kamo nangahulog gikan sa grasya kay kita pinaagi sa espiritu nagapaabot alang sa paglaom sa pagkamatarong pinaagi sa pagtuo. Galacia 5:4 ngadto sa 5. Karon ang bersikulo kay diha kang Hesukristo diin nagatan-aw kang Hesukristo gikan sa gawas magaadto ngadto kaniya ingon sa pag-adto ngadto sa usa ka tigumanan sa tubig sa usa ka tubod og magapakuha og usa ka butang og dad-on kini uban na kanako sa akong paggawas. Dili diha kang Hesukristo diha kaniya ang pagkatinuli dili magapulos sa bisan unsa o ang pagkadili tinuli apan ang pagtuo nga nagabuhat pinaagi sa gugma. Ang pagtuo nga nagabuhat pinaagi sa gugma kana mao ang Kristyanismo. Muna igsuon ang Kristyanismo. Nagabuhat pinaagi sa gugma kana mao ang Kristyanismo. Bisan unsa nga butang nga muubos pa ni ana usa ka seremonyalismo. Bisan unsa pa nga butang nga muubos ni ana mga kaigsunan o magpaibabaw ni ana usa na ka seremonyalismo. Bisan unsa nga butang nga muubos pa ni ana usa ka seremonyalismo niining adlaw ingon man usab ni adtong adlaw. Matag butang mo nga ubos pa ni ana nga mao ang misteryo sa pagkadaotan. Matag butang kay niini mao ang marka sa mananap nga mapintas. Kay niini mao ang marka sa mananap nga mapintas. Og si bisan kinsa nga wala nagbaton ni ana nga buhi nga prinsipyo sa buhi nga gahom diha sa iyang kinabuhi magasimba sa mananap nga mapintas og sa iyang larawan. Klaro igsoon ha, nagasimba sa mananap nga mapintas og sa iyang larawan. Kon kana aduna pay mulabaw umuubos pa ni ana nga mga prinsipyo. Og kana gitawagan ni og seremonyalismo. Og ang seremonyalismo nga pamaagi mao kana ang pagsimba sa mananap nga mapintas o sa iyang larawan. Og busa ang tibuok kalibutan magasimba kaniya kansang mga ngalan wala na sulat diha sa basahon sa kinabuhi sa kordero nga gipatay gikan sa pagtukod sa kalibutan. Pinadayag 13 bersikulo 8. Wala ta kahibalo igsoon nga ato dayang prinsipyo nga atong gidumala atong gidawat mga kaigsunan usa na di ito kapamaagi sa pagsimba sa mananap nga mapintas. Tinaw ugsoon kun ang atong binuhatan mao'y makaluwas gani sa tao usa kana kapamaagi ang pagsimba sa mananap nga mapintas. Klaro kana mga igsoon padayon ta. Unsa man ang pagtuli ngadto kanila kini mao ang matag butang. Sa tinuod lang ang pagtuli sa iyang kauglingon mao ang silyo sa pagkahingpit sa pagkamatarong pinaagi sa mga buhat. Muna ang silyo nga pinaagi sa iyang binuhatan na matarong siya. Example, pagpatuli nimo, buhat baya na. Mutoy makapamatarong nato. Sumala sa gibasa og kana nga pamaagi, munay pamaagi sa mga Hudyo. Kini sa tinuod lang nagabarog nga puli ni Hesukristo. Ang tinuod lang igsoon nga na nagapuli gyud na kang Kristo. Gipulihan nato si Kristo pinaagi sa mga balaod nga may makaluwas nato o makapamatarong nato. Atong gipulihan si Ginoong Hesus kung kana nga pamaagi atong paghimuon. Apan diha kang Kristo kana wala gayoy kahimuan. Ang pagpatuli nagkahulugan og mga buhat tanan nga mga buhat sa paningkamot alang sa pagkamatarong og kaluwasan. Kung kana mga buhat igsoon alang man sa kaluwasan o pagkamatarong wala og atong gipulihan si Kristo niya nang abahin. Si Pablo usa ka sultihan. Sultihi ako sa bisan unsa nga pagabuhaton ag ako magabuhat niini nga parisyo. Kana mao nga matang sa pagkaparisyo, mao kana ang kahulugan sa pagpatuli. Kini mao ang usa ka pulong nga nagahulugan sa kinatibuk-an nga sistema sa mga buhat alang sa kaluwasan. Apan diha kang Hesukristo unsa man ang makakab-ot og kaluwasan. Ang pagpatuli dili makakab-ot og bisan unsa, bisan ang mga buhat dili makakab-ot og bisan unsa.
alang sa kaluwasan, walay bisan unsa nga buhat ang makakab-ot og bisan unsa alang sa kaluwasan. Apan ang pagtuo nga nagabuhat, ang pagtuo nakakaplag sa kaluwasan ni Jesucristo nga usa ka buhi nga gahom diha sa kinabuhi, diha sa pagtrabaho, nagabuhat sa pagkamatarong sa Dios, pinaagi sa gugma sa Dios. Ang pagtuo nakakaplag og kaluwasan diha kang Jesucristo. Mao na igsoon. Dili kay ni tuo ta, ni buhat ta aron ta maluwas, dili na mao mga igsunan. Togote nga matigbabaw ang Kristyanismo, togote nga mukuyanap ang Kristyanismo ngadto sa lagyo nga kayutaan. Panlakaw kamo ngadto sa tibuok kalibutan ug iwali ang maayong balita ngadto sa matag binuhat. Marcos 16:15. Alang sa katapusan nga bahin sa atong pagtuon, kita magabasa og pipila ka mga bersikulo diha sa Kolosas. Paklia ang inyong balaan nga kasulatan diha sa ikaduha nga kapitulo sa Kolosas. Kita magabasa sugad sa unang kapitulo sa ikawaluhan og 5, 25 nga bersikulo ang misteryo sa maayong balita. Niini ako gihimo nga ministro sumala sa pagdumala sa Dios aron sa pagtuman sa pulong sa Dios. Aron sa pagtuman sa pulong sa Dios bisan sa misteryo nga gitaguan sulod sa mga katuigan nga mga kaliwatan. Apan karon gipakita na ngadto sa iyang mga balaan ngadto kang kinsa igapaila sa Dios kung unsa ang kadagaya sa iyang gugma niini nga misteryo, taliwala sa mga Hintil, taliwala sa mga pagano, nga mao si Kristo diha kaninyo ang paglaom ngay maya nga mao ang among ginawali. Kinsa ang nagwali? Diin nagwali ikaw magawali samtang magalakaw, nga mao among ginawali. Nagapahamatngon sa matag tawo og nagatudlo sa matag tawo diha sa tanan nga mga kaalam. Aron nga kami makapaatubang sa matag tawo nga hingpit diha kaniya, sa kanunay diha kaniya sa makapaatubang sa matag tawo nga hingpit diha kang Kristo Hesus. Kita magadala kaniya ngadto kang Hesus aron nga sila magapuyo diha kang Kristo, mabuhi diha kaniya, magalakaw diha kaniya. Nga ngadto kanila usab ako naghago, nagapaningkamot sumala sa iyang pagtrabaho o pagbuhat nga sa kusganon gayod. Nagatrabaho ngani kanako kay gusto ko nga mahibalo kamo unsa kadako sa akong pagkigbisog alang kaninyo ug alang kanila diha sa Laodicea ug tanan kanila nga wala pa makakita sa akong naong diha sa unod. Kinsa man sila nga wala makakita sa naong diha sa iyang unod, kana nagalangkob kanato nga anaa dinhi, kana alang kanato. Unsa man karon aron nga ang ilang mga kasing-kasing mahimong mahusay, mahupay, maayo nga sa niyusa na tuhog diha sa gugma. Ang tanan nagkatapok o hiniusa giburda. Dili ba paigo apan gihiniusa matulog o natuhog lahos og lahos, matagtahi nagabugkos sa usa ngadto sa usa og bugtong sa lamang katanod nga mao si Kristo og ang iyang gugma diha ni ana nga tanan. Nga sa hiniusa na natuhog diha sa gugma og ngadto sa tanan nga kadagaya sa kasiguruhan sa pagpakasabot ngadto sa pagkaspasalamat sa misteryo sa Dios og samahan og kang Kristo. Unsa man kana nga misteryo? Si Kristo diha kaninyo, pagkalaglag sa seremonyalismo, ang paghunong sa pakig-away, ang pagkatumpag sa matag paril nga nagabulag sa mga kasing-kasing sa mga tao. Kang kinsa natago ang tanan nga bahandi sa kaalam ug kahibalo, og kinsa mao ang akong gisulti, nganuman nga siya nagasulti niini alang kanimo ug kanako, nga wala nakakita sa iyang naong diha sa unod. Kini mao ang akong gisulti basin adunay si bisan kinsa nga tawo nga magapalimbong kaninyo pinaagi sa madanihon nga mga pulong, ngadto sa seremonyalismo, ngadto sa formalismo, ngadto sa mini nga mga pagtulunan og mga doktrina. Kini mao ang akong isulti basin adunay si bisan kinsa nga tawo
nga malimbungan kaninyo pinaagi sa madanihon nga mga pulong, busa ingon sa inyong nadawat kang Kristo Hesus nga Ginoo. Lakaw kamo diha kaniya, diha kang Kristo, diha kang Kristo, sa kanunay diha kang Kristo. Kini alang kanako nga ang kana nga pagkasulti nga diha kang Kristo nga atong nakita niining atong mga pagtuon, angayan lang nga mahimong atong muto. Alang niini patukuranan sa pundasyon kita magabaton sa pulong diha kang Kristo nga mao ang atong panultihon. Ako wala mahibalo kung sobra ra ba lang kanato nga kana nga panultihon, igabalik-balik sa atong madalunggan, isaksak sa atong mahuna-huna, isaksak sa atong kasing-kasing nga diha kang Kristo, diha kang Kristo, nagawali diha kang Kristo, nagaampo diha kang Kristo, nagatrabaho diha kang Kristo, nagatudlo diha kang Kristo, nagapaliso sa katawhan ngadto kaniya, aron nga sila makakaplag diha kang Kristo, aron nga kita sa kanunay magalakaw diha kang Kristo, nagapagamot og natukod diha kang Kristo. Nagpagamot og natukod diha kang Kristo. Og napaligon diha sa pagtuingon nga gitudlo kaninyo, nagapadagayaon diha niini uban ang pagpasalamat, pagbantay sa basin adunay bisan kinsa nga tawo nga mga bihag kaninyo pinaagi sa mga filosofiya o madanihon nga paglingla sa pagsunod sa mga tradisyon, gikabilin-bilin sa pagtulunan sa mga tao sa pagsunod sa mga minugna sa kalibutan og dili pagsunod kang Kristo. Kolosas 2:7. Pagbantay ni ana kita nagapadulong na sa pakigharong sa ministeryo sa pagkadaotan sa pagbantay sa mga sayop nga filosofiya, madanihon nga mga paglingla, mga tradisyon ug ang mga elemento sa kalibutan sa natural nga kinianhon, huna-hunaon, unodnon nga kasing-kasing pagbantay niini. Si Kristo diha kaniya og kana nga gugma, ang gugma sa Dios nga nagabantay sa mga kasuguan sa Dios. Kay diha kaniya nagapuyo ang tanan nga pagkapuno sa pagka-Dios sa lawas og kamo kompleto diha kaniya. Nga mao ang ulo sa tanan nga prinsipalidad o gahom. Diha kang kinsa usab kamo gituli sa pagtuli nga dili pinaagi sa mga kamot, sa paghuka sa lawas, sa mga sala sa unod, pinaagi sa tuli nga iya ni Kristo. Iyang gihukas ang lawas sa unod, pinaagi sa paglaglag sa pakig-away diha sa makasalang unod. Pinaagi sa pagpildi sa tanan nga pagkabawog, sa pagkabaliko sa makasalang unod, o ginadala ang tibuok nga pagkatao diha sa pagkamasinugtanon sa balaod sa Dios. Kini mao ang tuli ni Kristo o kini mahimo pinaagi sa Espiritu sa Dios mismo. Og ang susama nga bulahan nga buhat ang sa gihapon nagapadayon diha sa tanan nga ana diha kaniya. Ang balaang Espiritu moani diha kanimo og ang gahom sa labing halangdon magapalandong kanimo tungod niini usab kana nga balaan nga butang nga matawag gikan kanimo pagatawgon nga anak sa Dios. Lucas 1:35. Tan-awa, unsa nga matang sa gugma ang gihatag samahan nga ni kanato nga kita pagatawgon nga mga anak sa Dios tungod niini. Ang kalibutan wala makaila kanato tungod kay kini wala man nakaila kaniya. 1 Juan 3:1. Ilubong uban kaninyo diha sa bautismo diin usab kamo nibangon uban kaninyo pinaagi sa pagtuo sa pagpagamot sa Dios nga nagabanhaw kaniya gikan sa mga patay. Kolosas 2:12. Mao ni mga kaigsunan. Og kamo ingon sa mga patay ba kamo, mga patay ba kamo uban kaniya? Diha kaniya og gikan sa pagkaapatay diha sa inyong mga sala og sa pagkatinuli sa inyong unod nga siya nagapalihok kaninyo uban kaniya. Nga nagapasaylo kaninyo sa tanan nga kalapasan salamat sa Ginoo. Ang talaan o listahan o hinlo ang Dios nagahawan sa tanang mga paglapas bato kanato, nagapapas sa mga sinulat nga magalagdaan nga bato kanato, o ginahatag ganhi kanato ang iyang kaugalingon nga pagkamatarong. Unsa man ang nakaingon kini nga mga kalagdaan, nahimong bato kanato kana nga pakig-away nga nagausab
sa mga butang nga gibutang sa Dios ngadto sa paghimo niini nga pag-alagad alang sa kauglingon, nagapapas ni anang bato kanato. Ni anang nagababag kanato, nagakuha niini gikan sa agianan, nagalansang niini ngadto sa iyang cross, o gisakmitan ang mga prinsipalidad og mga gahom. Siya sa dayag naghimo og pagpasundayag kanila, nagpadaugon ibabaw kanila diha niini. Tungod niini ayaw tuguti nga adunay tawo nga maghimo og konsensya alang ninyo. Ayaw tuguti nga adunay tawo nga magahukom kaninyo o maoy magbuot alang ninyo. Tuguti ang gugma ni Hesukristo diha sa kasing-kasing maoy magbuot og mobuhat sa butang nga maayo. Tungod niini ayaw tuguti nga adunay tawo nga maghimo og konsensya alang ninyo diha sa pagkaon, diha sa pag-inom, o diha sa mahinungod og sa usa ka balaan nga adlaw, o sa mga bag-ong bulan, o igpapahulay nga mga adlaw nga usa ka landong sa mga butang nga umaabot apan ang lawas iya ni Kristo. Ayaw tuguti nga adunay tawo nga magalimbong kaninyo sa inyong ganti. Ayaw tuguti nga adunay usa nga magapaliso sa inyong tumong ingon at atuan na nga natun-an diha sa mga pahinas 166, 167 sa bulletin. Ayaw tuguti nga adunay tawo nga magalimbong kaninyo sa inyong ganti pinaagi sa pag-aghat kaninyo sa paghimo og voluntaryo nga pagpaubos. Ang voluntaryo nga pagpaubos mao ang pagsunod sa mga kalagdaan nga nahimo ra sa kauglingon o hinimo rag tawo, ug ang pagdaot sa mga kalagdaan sa Dios alang sa pag-ugmad sa atong kinaugalingon nga mga pamaagi, kakawangan nga mga butang gipasantop sa iyang unodnon nga hunahuna. Unsa man ang hunahuna sa unod, unsa man ang ginahunahuna sa unod, kini mao ang pakig-away batok sa Dios, kay kini wala nag-ilalom sa balaod sa Dios ug dili gayon magpailalom niini. Apan si Hesukristo nagbungkag diha sa iyang unod sa pakig-away ug diha kaniya ang pakig-away nabungkag diha sa atong unod ug ania kanato ang kadaugan. Kakawangan nga mga butang ginasantop sa iyang unodnon nga hunahuna ug wala nagapabilin sa ulo si Kristo. Nga gikan kini kaniya ang tibuok nga lawas ginadugtong pinaagi sa kalutahan ug ang kinatibuk-an niini nagadawat sa sustansya ug nahiusa pag-ayo pagatubo tungod kay ginatubo sa Dios, gipatubo sa Dios. Tungod niini kon kamo mga patay uban ni Kristo gikan sa mga pagpanagdaan o dili hingpit nga mga kahibalo nga iya sa kalibutan, nganuman nga daw kamo nagkinabuhi sa pagkinabuhi nga iya sa kalibutan. Nailalom baba kamo sa mga kalagdaan nga iya nga ayaw paghikap, ayaw pagtilaw, ayaw pagdawat, nga tanan kini mahanaw man uban ang paggamit, sumala sa kasuguan og mga doktrina sa mga tao, mga butang adunay dagway sa kaalam diha sa kinakabubuton, o voluntaryo nga pagsimba o pagpaubos og sa dili pagtagad sa lawas, wala gani magpasidungog sa pagtagbaw sa unod. Kon kamo nabanhaw man uban ni Kristo, pangitaa kadtong mga butang nga atua sa kahitasan. Nabanhaw ba kamo uban kaniya? Gibanhaw ba kita niya? Ana ba kamo diha uban kaniya karon? Pangitaa kadtong mga butang nga atua sa kahitasan diin si Kristo nagalingkod didto sa tuong kamot sa Dios. Ipahulma, ipahiluna ang inyong pagbati sa mga butang nga atua sa kahitasan, dili sa mga butang sa kalibutan. Kay kamo mga patay ug ang inyong kinabuhi natago uban ni Kristo diha sa Dios. Sa dihang si Kristo kinsa mao ang atong kinabuhi, magapadayag gilayon kamo usab magpadayag uban kaniya diha sa himaya. Tan-awa,
unsa nga matang sa gugma ang gihatag sa amahan kanato, nga kita pagatawgon nga mga anak sa Dios tungod niini ang kalibutan wala makaila kanato, tungod kay kini wala makaila kaniya mga hinigugma karon kita mga anak sa Dios og wala pa makita kung maunsa kita apan kita nahibalo nga sa dihang siya magapadayag kita mahimo nga sama kaniya kay ato nga makita siya ingon nga siya mao. Og ang adlaw duol na og kini nga ginapaduol o ginapaduol. Salamat sa Dios tungod sa iyang dili ikaasoy nga bagasa og mga pagpasalamat ngadto sa Dios nga sa kanunay nagahimo kanato nga madaugon diha kang Kristo. Og nagahimo sa pagpadayag sa pagkamatayon sa iyang kahibalo pinaagi kanato diha sa matag dapit. Amen. Igsoon muna ang katapusan nga wali sa mensahe sa tulo ka manulunda ni Tigulang iti John's Wali 26. Igsoon, gipahinumduman kitang tanan o gisultihan kita nga diha lamang kang Kristo, diha lamang kang Kristo kita magapabilin. Ayaw igsoon pagpalimbong ni bisan kinsa sa mga seremonyalismo o mga kalagdaan pinaagi sa mga kasuguan ug mga balaod. Diha kita magpabilin, diha lamang kang Kristo. Kay si Kristo mao ang pulong sa Dios. Igsoon, tinaw og klaro ang Roma City Gis nagpatinaw kanato. Klaro og klaro sa tanan. Nga kung kita na matarong man pinaagi sa pagtuman sa balaod, unsa nga mga balaod? Napulo kasugo, balaod na, napulo ka mga balaod. Napulo kasugo. Unsa pa gyud? Ang pamalaod sa maayong panglawas. Kung kana nga mga pamaagi ang atong aplikasyon ni ana mga igsoon nga ato nang gituman aron ta mamatarong ug ato pud na nga gituman aron ta maluwas, bisan gani sa bautismo igsoon inana nga pamaagi atong ginahimo, munay giingon igsoon kitang tanan nakaputol diha kang Kristo og sa grasya sumala sa Galacia atong paggabasahon. Mao na mga igsoon nga wala ta nagsalig ang atong nagsalig lamang kita diha lamang kang Kristo nga atong bugtong manluluwas. Si Kristo ang atong personal nga manluluwas. Igsoon higala ayaw intawon ilisi si Kristo sa mga formalismo og mga kalagdaan nga hinimo lamang tao. Once gani nga ang tao mutuman ni ana aron maluwas, once gani ang tao musunod ni ana aron maluwas, kana igsoon usa ka paagi ni Satanas og kana pamaagi aron nga mahulipan si Kristo og dili si Kristo malantaw sa tao. Igsoon, ang pagtuman sa napulo kasugo mga kaigsuonan, dili na mo'y makaluwas sa tao, dili na mo'y makaluwas nato, dili pud na may makapahima matarong nato. Usa lang na siya kasaksi mga igsoon, munay wali ni iti Jones ang mensahe tulo ka manulunda wali 25 atong mabasa. Unsay purpose sa napulo kasugo. Muna mga kaigsuonan nga ang tumong igsoon sa napulo kasugo mao lamang nga kana nagasaksi kung naangkon mo ba o gidawat mo ba si Kristo nga imong personal nga manluluwas. Kay si Kristo mupuyo diri nato igsoon og siya ang mutuman sa napulo kasugo og siya ang magtuman alang nato igsoon. Kay si Kristo mauman ang matarong nga nagapuyo og ang Dios nga iyang amahan ni puyo diha kang Kristo og si Kristo usab mupuyo diri kanato. Puy-anta ni Kristo igsoon, puy-anta sa Dios niini nga kalibutan karon. Aron inigbalik niya igsoon aron sa pagkuha kanato kadtong iyang gipuy-an mo iyang kwaon mo iyang dalhon ngadto sa langit ng pulianan. Igsoon inana kasiguro ang atong pag-alagad nga puy-an ta sa Dios dinhi niini nga kalibutan. Bisan kita makasasala igsoon mopuyo ang Dios dinhi kanato aron nga ang sala iyang punggan,
ang mupugong sa sala igsuon aron dili na ta makasala, mao ang pagkamaayo, mao ang kinaiya sa Dios, nga mao ang matarong nga magapuyo dinhi kanato. Igsuon, mga minahal kong mga kaigsuunan karon, wala nay lain nga wali ang gipaabot ni Kristo. Wa nay lain nga iwali ang gipaabot sa Dios. Mao lamang kini nga mensahe igsuon. Kung kini nga mensahe igsuon mo kaylap na ni sa tibok naong sa yuta, mudawat man ang tao ug dili man ang tao mudawat, minahal kong mga kaigsuunan. Iya nang ipadala ang iyang anak dinhi nga kalibutan ug kuhaon niya ang mga tao nga iyang gipuy-an dinhi niini nga kalibutan, nga kadto lamang ni tuo diha kang Kristo maoy iyang pagakuhaon ug ubanon niya ngadto sa langitnong pulianan, tungod kay nangalagad man sila diha sa gugma, nangalagad man sila diha sa pagkamatarong ni Kristo. Nagasimba sila sa tinuod nga buhi nga Dios, tungod na sa pagkamaayo sa Dios, tungod sa pagkamatarong sa Dios, tungod sa pagkamatarong ni Kristo nga nipuyo diri kanato. Hinumduman tagid na, minahal ko mga igsoon, muni akong buhing pagampo ang Dios magapanalangin sa matag usa kanato. Magampo ta. Labing gamhanan og may gugmaon na mong amahan, daghang kayong salamat sa imong kaayo. Salamat niining panalangin o grasya nga imong gihatag, ilabi na ning mensahe sa tulo ka manulunda nga imong gipadala kan tigulang Iti Jones ug Wagoner amahan, nga ikaw nagasulti niini pinaagi sa imong katawan o imong alagad, nga kung kini nga mensahe amahan gidawat pa lang sa katawan gikan sa itin-itiit, kini amahan ug imo nang ipadala ang imong anak aron kami magapuyo diya sa gingharian. Kay matud pa sa imong alagad, 2 years from now we are in the kingdom of era. Kung kini nga mensahe gidawat pa, busa amahan nga matarong, naghangyo kami kanimo og nagapangulyo po, wala mi mahimo sa among kaugalingon amahan. Nagasalig ug nagsalig lang kami diha kanimong ikaw ang magabuhat niini pagpakaylap sa tibuok naong sa yuta. Apan salamat amahan nga kini nga mensahe midangat sa matag usa kanamo dinhing dapita sa Pilipinas. Salamat kay amahan nga imong gipadayag kanamo kini nga mensahe. Nagpamatuod lamang amahan nga dili na madugay, ikaw na gayod imo nang ipadala amahan ang imong anak nga mao si Ginoong Hesus aron sa pagkuha sa matag tawo nga magadawat diha kang Kristo, nga mao ang imong pulong ug imong papuy-on diha amahan sa langitnong pulianan. Busa naghangyo kami kanimo karon amahan nga kining katawhan karon nga nagapaminaw, ablihi ilang una-una og salabutan amahan, makuha ang mga taptap, nga makuha ang taptap sa dili matinuohon, ug sila mutuo niini nga mensahe aron masilyo silang una-una og kasing-kasing nga si Kristo lamang ang manluluwas, tungod kay gihatag mo amahan ang kahigayunan diha sa imong anak nga mao si Ginoong Hesus. Gihatag mo ang tanan diha kaniya. Busa amahan, salamat nining kamatuoran nga kini mo kaylap sa tibok naong sa yuta, pinaagi lamang kanimo og dili pinaagi kanamo. Busa amahan, daghang salamat sa pagtubag sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen.